So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Esme. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Need to Be in Love. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Isme. Recorded by X Thunder Gaming. Paita bayaan uy. Naunsa ka, uy? Ano sa problema ni mo? Unsa pang pitsaha ron. Pero huruta ang akong sweldo. Pila ka adlaw na to binarog din small pero ang atong sweldo, kung tayo para usa ka kinsinas man lang. Ay, maulagi, uy. Kung naa pala lagi laing kapangwartahan lagi, mangwartagi kog maayo ba? Bahala na kung sa trabaho ah. Day. Na ako'y nahibawaan nga laing paagi para makakwarta ka. Unsa man na? Akong amiga, mang-escort siya mga lalaki nga nangita lang og kauban tibok adlaw. Dako ko nagbayad. Ang mao ba? Ay, hindi lang sad ko ana day uy. Bahala na. Basta kay dili ko gusto magbaligya sa akong kugalingon. Nak, luya naman ko. Pa, ayaw na gud pagsulti ana. Giingnan bitaw tika nga pagpakemo lagi di sa kamusugot. Nak, mahal kayong kimo, uy. Asa man ni taon tagkwarta. Bisag gustuhon pa nako. Watay mahimo. Kay way makatabang nato. Pa. Masugot na lang ka? Oday. Sorry na kita. O lagi. Sige na. Ingnan na mo, Mika. Sige, ingon ako niya tikawan si Sulti niya. Nya, unsa man? Ready na ka ugma? Ready na, day. Maayo gani kay nisugot ra nga timing sa akong day off. Mao cute. Basta, ayaw kalimot sa address nga akong gisend mo, ha? Oday. Ni anak ko sa kondo. Mo-doorbell na ko. Ikulbaan man ko eh. Is me? Yes, sir. Don't call me sir. Tawagalag ko Danny. Come in. Thank you, Danny. So, nahibaw na bagag unsay angay ni mo buhaton? Yes, sir. Mo uban-uban ako nimo bisag asa ka. Dili kay uban-uban lang. Sabayan ko nun mo sa bisag unsay akong buhaton. Ha? Pero ay kabala ka. Di ko magbuhat og krimen. Pabuta ko kay mangandap sa kuwaron manglakaw na ta. Kaunog maayo, ha? Salamat, Dan. O humana to dun eh.
adto ta sa grocery. Mangumpra ta para na kay mada sa inyo. Kuha ako nun sa gusto ni mo kuha. Ako rin bahalag bayad. Seryoso ka? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Haya-haya gud nimo. Kapinangka gud nimo. Maulagi. Buotan ka ayo siya, day. O wa siya magbinastos diha nimo. Wa man. Oh, hinuon. Dili sad siya makabinastos na ako kay naaman mi sa public nga lugar. Og, minyo man sa day siya. Uy, mao ba? Dahil pag-amping lang kita ha. Kuya nga masakpan mo sing asawa. Kay bisa pag muingon ka nga pangwartaran ng imo. Pero, mabugnoan ka sa asawa, ana. O, day. Abtik gid ko. Pero pangutana, kumukuha pa baka siya balik nimo. Kay kana ko mga ingon, ana. Mga pulo, ano na ra ba kuno kinababay? Nangayo man to siya number na ako. Pero, paaboton lang na ako kung manawag or mo-text ba siya na ako. Salamat taon kay daghan ako og mga pundo nga tambal para papa. O daghan sabi kinumpra. Oh. Kinsa man ni? Hello? It's me. Ayon ka. Si Sir Danny. Niya sabay. Magkauban ka na ko karon. Nagkinahanglan ko kauban. Don't worry. Puna na ko ang akong bayad di mo since kalit-kalit ang akong pagpanawag karon. Sige sir, way problema. Asa man ta magkita? Salamat kay available dahi ka. Way sa pa yan, Danny. Is me. Nga no? Nga nang gitutukan ko ni mo. Wa. May problema ba, Danny? Mag-enjoy lang ta karon, okay? Okay. Naunsa man to sa Danny kanina. Bothered kid kaayo siya. Unsa makiyang giuna-una. Hasta ko. Dili ko mahimutang. Pero, time pa. Ano apektado man sa ko? Hoy, basig ni in love na ka ni Danny, ha? Ha? In love good town. Oh, basin lang ba? Kay marag nakabantay ko nga concern kay kaniya. Huwag mong ba ron, puro na lang Danny. Syempre, kasi may akong perming kauban. Pero, dili po pa siya liso di gugmaon, day. Buotan o maghihatagon pa gyud. Og labaw sa tanan, dili mapahimuslanon. Pagklaro diha ismi, uy. Ngano? May chance gid di ay nga ma-in love ka niya. Ha? Pila ka adlaw na nga wa mo kontak si Danny nako. Nabalaka man ko. Ako kasi ang tawagan, no? Ay, bahala na. Tawagan na lang gid ako siya. Hello? Hi. Mangutan na lang utak ko kung okay ra ba ka? Okay na. Gano man? Nagkinahanglan kang kwarta? Dili man. Ay, concern lang ko nimo. Kung na kay problema, ayaw pagdaduha og share nako, ha? Naara ko.
gibuwagan ko sa kong asawa. Hala, Pero okay na ko, Isme. Ay kawalagan ako. Sige na, ha? Bye. pero pwede na hello? Hello? Oh, ipahong na. Naunsa man ko eh. Wa man gyud ko mahimutang. Gusto kong magkita ni Danny. Dili na tungod kay para makakwarta ko. Gusto lang gyud ko makakita niya. Nakagusto na ko niya. Sakto. Karon ang hustong panahon nga musulti ko niya. Kinagbuwag sila si asawa. Unsa? Nagkagusto ka na ko? O, Dan. Mao na imong giingon nga importante ni mong isulti. Maong nakikita ka? O, Isme. Pugi ka ng imong ibati. Sa tinuod lang, ikaw mo ay nagkasamok sa kuhuna-huna lately. Og nakabantay nga akong asawa nga cold na kay ko. Maong nagduda siya nga may lain kong babae. Maong gibuwagan ko niya. And, yes, na-in-love na po ko niyo. Pero minyo ko, og di na ko kayang mawa ang akong mga anak. Maong samtang wa pa ni magkalaom, wag tango taning atong pagbati sa usag-usa, Isme. Danny. The hardest thing I've ever done is keep believing. Nasakitan ko sa gisulti ni Danny. Pero nakasabot ko sa sitwasyon. Tinuod gid na ilang giingon nga way maing laki aning gugma. Mukalit lang og turok sa tao nga wa nimo damha. Karon, naningkamot ko nga makalimot ni Danny. Og nangita na lang sa kuglaing trabaho. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Esme nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadagalahan, I need to be in love. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. So yun, salamat sa inyong pagpamina. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Dumanhog, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Shine. Recorded by X Thunder Gaming.
Ha? Dili ka mo nga akong mga ginikanan, ina? Ama? Dili, Shine. Gamay ka pa nga ni ana mo. Mao ka na, Ling. Kami na ang mapadako nimo ug magpasila. Unsa manghitabo ang nga naabot man ako sa inyong mga kamot, ina? Ama? Dako og utang ang imong mga ginikanan namo. Ug ikaw ang silbing bayad nila. Unsa? Hain man karon ang akong mga ginikanan, ina? Ama? Wa na kami masayod. Kay nibalhin na sila sa layo nga lugar. Unsa? Ayaw ni sila huna-huna aling. Ang importante, nga ni ami nga nagmahal ug nagpangga nimo. Salamat ninyo, ama. Ina. Ha? Dili ka anak sa magtiayong Dato Pantasan o Haji Miling? O Alliance. Hain man diyan tinuod mo mga ginikanan, Shine. O ako mahibaw, Alliance. Kay gamay pa ko nga niya sa mga kamot nilang ina, Miling. Mao ba? Aw hinuon. Inanggam sa kanila. Mao gyud. Okay ra na eh. Shine, lain pa yato ba? Kumusta naman tong akong gingan mo? Ha? Dugay naman kong nanguyab ni mo. Sugtan na lang ko. Alliance, nahibaw ka gyud nga gidili sa among relihiyon. Ang pagkigrelasyon og dili parehas namo. Ay, di lang ko tamak sa pagod. Ha? Sugtan ako. Ugato lang sa itago ang atong relasyon. Alliance. Mangutan ako ni mo, Shine. Mahal ko ni mo, o dili? Gaan kayo akong buot nimo, Alliance. Og nahibaw ko nga gugmanan ni nga akong gibati nimo. Kung mao na, sugtan na lang ko. Uyab na ta, ha? Sige, sugton ti ka. Ah. Pero mag-amping ta ha nga way mahibaw sa atong relasyon. Oo, Shine. Anya, ang saman, kita na. O Alliance, kita na. Salamat, Shine. Tinuod ba kini nga akong nadunggan nga balita? Nga may uyab ka nga dili parehas na ito ang relihiyon. Oo, ama. Buwan siya. Ama. Nahibalo ka gayud. Nga gidili ka na sa atong relihiyon. Nga makigrelasyon o dili parehas na ito. Ama. Buwagi ka lang imong uyab. Aron dili ko masuko nimo. Oo, ama. Di ko masugot. Alliance. Di ko masugot nga imong buwagan. Pero tingali kun si buhato ni ama nimo. Kung mahibalo sila nga uyab ta. Magkabanda. Ha? Pandam. Kay dadun ka na ako sa Cebu. Recorded by X Thunder Gaming. Husto ka hani nga itong gibuhat, Alliance. Mao ni ang bugtong paagi. Aron may katumanan ang atong gugma. Alliance. Dinhi sa Cebu. Magtukod ang atong pamilya. Ha? Dali aras panahon sa. Walang hibaw inga. Dohan ako katuig dinhi sa Cebu. Og may anak na sabta. Magid. Og. Nalahi na sa mga taon, no? Mura nagigag taga Cebu. Natakdan ako sa inyong tono, oy. Salamat sa imong pagpangga na Alliance, ha. Maayon tag dili ka mausab. Di na may tabo, Shine. Kay love kay tika. Salamat, Alliance.
Ay, Manis Alliance. Wa pa man mauli. Dili mo na siya yung ini. Oh, maayo kiniya na siya. Oh, nadugay man lagi ka. Dito ko sa kong migo. Nakainom ka? Mara. Nausab naman ka, Alliance. Dili mo na ta kaingon ini. Ay, magbuod ko nun sa iyong buhaton. God, sekde ko. Alliance? Ha? Niundang kasi mong trabaho? Oo. Ikapag yung trabaho eh. O ini ang itong paginahanglan din sabay? Wala mo na problema. Namas mama. Wa lagi ko'y kwarta. Sa man Lagi lagi ko barata. Saman, mangagis ko. Ibalik na sa ganay mo pagkaadik-adik, ha? Oh, adik-adik si Alliance. O, Shine. Nagtuo ko nga nibalik na sa iyang bisyo sa una. Nagtuo ko nga buotan na si Alliance. Adik-adik din na siya. Nibalik na sa ginasis iyang bisyo. Kay isog naman kaayo. Pila ka kaadlaw nga nawa din sabay. O karon ka pa na uli. Diin man day ka. Ha? Dito rin sulb ka, day. Tinuod ba nga nibalik ka sa mong bisyo? Nga nagatik-adik na sab ka? Ato rin. Eh, lingaw man akong bisyo. Lingaw kay ko na. Huwag sa may akong kaugmaon o ba ni mo? Kung mag-ingon ka ni ini. O sa may pakaon ni mo sa tong anak. Pangitang trabaho. Aron na kay kagasto sa tong anak. Alliance. Aha? Manarbaho ka? Oo, ma. O niya, ang inyong anak. Mamalihog na lang ko bantay ni Dodong, ma. Kay dili mahimong nga magpunto lang ko din higod. Nahala, sige. Ako nalay bahala sa akong apo. Salamat, ma. Salamat din taon kinakasuotin kong trabaho. Maayo na lang ni mapalit na akong gusto sa akong anak. Hi. Oh, Bago ka din eh. oo. Ako rin SGR. Ikaw? Shine. Mau ba? May anak na day ka? Naanain taon. Usa. Di mo gud halata nga may anak ka. Atik sabay. Tilod bitaw. May gani kay nisugot ang imong pares no nga manarbaho ka. O si mahimo. Kay wa sa si trabaho. Sige naman siya kuyog sa mga barkada. Wa sa anog ni masig maadto ka sa lain. Gwapa biya ka. Ambot niya. Kanina tong tanong kung ako pa'y nakaangko nimo. Oh. Naunsamin ko. Nganong kaan man kayo kung buot ni JR. Nganong mingawan man ko niya. Kinahanglan putlon ko ni pagbatia. Dili ni angay. I love you, Shane. JR. Sorry ha. Dili unta ni angay nga isulti ako nimo kay may kaipon na ka. Pero ako ra masaba mag-antos kung dili ka mahibaw nini. Inauton ta nga dawato nimo nga kung kugma, Shane. Nahibaw ko nga dili ni maayo. Pero, ang tinuod, nakat-o na sab ko sa pagkikugma ni mo, JR. Tinuod? Oo. Oo, sa din ako tuyo ang pagbatia.
Ayaw ikaw yung imong kaugalingon, Shine. Sunda kuno sa may kipitik sa imong kasing-kasing. Kuno sa may makalipay nimo. JR. Shine. JR. Wa ka ba magpahay? Nagitugyan mo na ako ang imong pagkababay. Yawa. Pero nahadlo ko basig. Mahibaw nga kung kaipon nga nakiglambikit ko nimo. Dili siya may baw. Kaya di na kumusugot ka mo pa uli pagka sa inyo. Oon sibot mong ipasabot. Dadon ti ka sa among dapit. Sa dumanog. Ipalayo ti ka sa imong kaipon. JR. Mahal ti ka, Shine. Ug di ko gusto nga mawa ka na ako. Mahal sabti ka, JR. I love you, Shine. I love you to JR. Kang JR na ako na-feel ang tinuod nga gugma. Mo'y hinungdan nga ni kuyog ko sa ilang dapit. Sa pagkakaroon, may tulo na may kaanak. Duha ka babae o usa ka lalaki. Og iyan na sa pong gipakaslan, kinagpabunyag mako katoliko. Og sa akong usa ka anak na si Nikki J. Amping pirminak. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mawag na mga hikalang kaagi ni Shine, nga taga Dumanhog, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, ikaw at ako. At ngayon, ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, hantumanan sa kaawit care of Arimen Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, kakang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi ka doon? Mau ganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo, nagdasingan nga Alden. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, anak! Ay, congrats, dong. Salamat pa, pa. Dali na. Maguli na ta kay basin og maabot itong atong mga bisita sa bahay. Sige, tara. Alden, nak, na may regalo ni mama nimo. Unsa man na pa? May isin ko nga kwartas bangko. Ug naara nimo kung unsay gusto nimong buhaton sa kwarta. Salamat kayo ninyo ni mama, pa. Way sapayan, anak. Negosyo na ba eh? Mabitay plano na ko, bay. Naghunaon ako mayong pwesto. Kay gusto kong magtukod og shop. Sige, sige. Tabagan tingin. Sige ba ya? Inadayin ko para makasugod na dayon. Bay, congrats! Abdi na gini mo shop. Congrats, bay. Salamat, bay. Giswerte yung kabila. Mausakyan ginunin ako dayon ang higayon, bay. Oo, ka na yun. Nak, maayo kay og dagan ang imong negosyo. Unya,
Stable pagit kag trabaho. Usa pa may gipaabot taon nimo aron magminyo ka. Babay. Ha? Ma, unsa man taon ako pag minyo kon wa ko uyab. Aw, mangita ka. Uy, di ko na kadali mo eh. Mas gusto kong magpaabot sa babae nga para ginako. Nak. Nauman na gitang ako simba. Muli na ko. Pinsam ron. Kaluoy mong paminaw na rin naghilak eh. Tuwara di siya eh. Miss, panyo? Salamat. Okay ra ka, miss? Nga naman gini mga tao. Nakakita na gani nga naghilak ta. Pangutanon pa magkita kung okay ra ba ta. Ah, Klaro anang dili. Naghilak good. sorry ha. Pwede mga tanag, unsay problema no? Gitulis ko gikan. Ha? O wala ko'y kwarta pa uli. Uy, mau ba? Kaluoy ko di mo. Ihatod lang ka. Ha? Sure ka? Oh, sure kayo. Di sa kumimutang kung biyahan ka din eh. Maong, ihatod lang ka. Salamat ha. Uy, isa pa yan. Dali. Sod sa. Ipela-ila di ka sa kong igsoon. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Salamat kay sa pagtabang sa akong manghod, sir, ha? Uy, isa pa yan. Tawag lang ko, Alden. Haladay tuod, no? Wa man day tuod ko makapaila ni mo. Ako si Vivian. O kani si Ate Joyce. Og usbon ako. Salamat kayo sa paghatod nako. Pwede ko mangayo og cellphone number ni mo? Kaon na, bay! Siya sa text mo. Oo, bay? Yan saban, bilang ka niya. Oo. Gaan kayo akong buot niya, bay? Oh, bukuya bila yun. Ha? Ha? Mao din na rason nga nung nakikita ka? Oh. Gusto kong manguyab ni mo, Vivian. Kung tinudanay ng imo. Sige. Ha? Sa ato ba? Kita na? Oo. Uyab na ta. Oh, yes! Abi ni mo, day. Ikaw pagit ang babae nga gipelaila ni Alden na mo. Mao ba, tita? Ay, oo. Kay karon pa man yun din nakauyab ding bata, Bisay good kay ko sa kong pagskwela. O, wako'y panahon na ng uyab-uyab. Maayo untag magkasinabot mo. Aron pa mo nagyon hangtod sa hangtod. Alden, na ako'y problema. Oh, unsa ba na? Na-short yun ko ron ay... pwede ko makahuam o kwarta ni mo? Sus, huwag mo gutahan. Ako rin ihatag ni mo eh. Pila man? 10K. 10K? Oo. Pero if dili kaya, ayaw na lang. Dili eh. Kaya ra. Sige ha. Ako ihatod ni mo. Happy anniversary, babes. Flowers for you. Salamat, Alden. Pasensya na ka ha, nga wako'y mahatag ni mo. Naibaw, begid ka kung pila resuldo na ako. Anong daw na ay. Basta, di na ka mawahan ako. Enough na lang ako.
Alden, Kay di na ako kaya kung mawa pa ka na ako, Vivs. Will you marry me? yes! Yes, Alden! Unsa? Magpakasal na mo? Oo. Andam kong pakaslan si Vivian. Dili! Ate, Dili ko uyo ni Alden para nimo. Pasensya ka na, Alden, ha? Pero prangkahan ta lang ka. Dili ko musugot nga kamoy magkadayon sa akong manghod. te, paminawa sa gugkot, te. Dili. Final na akong desisyon. Dili mo magpakasal. Unsa? Unsa may problema sa iyang ate nimo nga katarong nimo? Mao gani pa. Nakita mo sa siyang ate nga pinangga kay nako si Vivian nga iyang manghod. Mas mayo pa og istoryaho nimo ang iyang maguang nga kamurang duhanak. Aron matagan og katinawan nga nung nga wa siya makauyon nimo. Pa, Moro gini tuyo nimo. Mao nakikita ka na ako din sa coffee shop. oh. Kaya wa yun ko makasabot kung anong initan ko nimo. Nagtinarong ako sa imong manghod. Mao na problema. Ha? Unsay problema? Tarong di ka sa akong manghod. Pero siya mo idili tarong diha nimo. Oh. Wa gid ka makabantay. Nga gigamit ra kaniya. Kapila na kaniya humami gwarta, da ba? Nibisag ka usa. Nibayad ba dahil siya? Wa kay di man ko magpabayad. Bisan na. Wala ko mo angal sa rin nagkauyab mo. Pero karon nga makigminyo na gid kaniya, dili ko musugot. Dili ka angay sa kong manghod. Kay tarong ra kaayo ka. Unsa? Alden, Sulti ko tinod. Gimahal bagid ko nimo. Alden, sorry. Vivian. Naningkamot man ko. Pero bisag unsa ka katarong, wag ko makafeel og gugma nimo. Sa ato pa. Gigamit ra gyud ko nimo. Pasaylo ako, Alden. Salbahis ka, Vivian. Salbahis ka. Umuwi lang tila bang ko lang naramdaman. Sakit kayo ang gibuhat ni Vivian ako. Nagtuo ko nga siya na gyud ang gitagana sa Ginoo para nako. Pero igo ra di siyang niabot sa kong kinabuhi para pasakitan ko. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan, kaagi ni Alden nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan. Sana. Sana sinap. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sayang kaagi karon?
Mao kining usa ka babay nga taga Yati, Liloan, Cebu. Ang ato matatampo ni dasingan nga Lily. Recorded by X Thunder Gaming. Lili, sige na. Sugtan ako. Ngano nagdali man ka? Abi pa na kog andam ka magpaabot. O, lagi. Pero, ilang kabuhan ang bigong nanguyab mo. Basin niya, nagpaabot ako suwa. Ayog ka bala ka. Hapit naman ang atong graduation. Pakuha na unya nimo ang akong tubag. Sige, magpaabot ko na. Congrats, anak. Salamat pa. Congrats, Day Lily! Mag-college na gid ka. Salamat eh. Sige na, sige na. Tana, manguli na ta kay basig na na yung mga bisita nga naabot. Mo apas lang ko pa. Doon sa ako kumabarkada. Sige, nak. Congrats ato, Lily. Congrats pod, Arnel. Unya, nakagraduate ng kita. Pwede na ba na akong makuha ang imong tubag? Oh. So, unsa may desisyon nimo, ha? Oh, gani. Oo, gani. Unsa may desisyon nimo? Oh, lagi. Gisugot ako nimo? Oh, Arnel. Uyab na ta. Yes, yes! Thank you, Lily. I love you. I love you to, Arnel. Babe, kung kita sama, Nga naman. ipaila-ila lang tika sa kumagin kanan. Ha? Kagwapa gud ani imong uyab dong. Ako pa, ma. Kami dako migsalig ninyo, maong di mo kontra sa inyong relasyon. Basta kay ayaw, lagi mo pagbinuang, ha? Oh, Tito. Salamat. Nak, college naman yun ka. Gusto na ko nga magsabot, ha? Unsa man na pa? Di pagka pwede mag-uyab-uyab, ha? Ha? Nga naman pa? Unya na kung makatrabaho na ka. Kay lisod na. Di ko gusto nga madisgrasya ka. Ako ra ba yung usamo ay nagbuhi ninyo? Kay wanas mama nimo. Unya, duha na mo ni ate nimo nga nag-college. Pa. Patuon na lang ni Papa Lily. Si ate gani nimo, wapamanggani na mag-uyab-uyab. Nga man, ay kung gayla nga may uyab na ka. Uwa man pa? May na magkasinabot, ha? Nakasabot magkaka. O, pa. Sa ato pa, di ko ni mo mapaila-ila sa mong pamilya. Dili gud pwede. Sige. Confess ito eh. Nakumagin kanan, nakailalan ni mo. Pero, maum ka. Awat na mahimo na. Arnel. Recorded by X Thunder Gaming. Konsensya mo kus kisulti ni Arnel, uy. Unfair yun tuod. Pero unsa may mahimo na kung adi man musugot si Papa. Unsa ka kung si ate na lang ang konsultihan. Unsa? Di baging na naman ka ni Papa nga dili pa pwede? O, lagite. Pero, nagkauyab naman good miss, awa pa musulti si Papa. Sige, dali ko magsaba ni Papa. Pero, ipalaila ko anak niya, ha?
Te, si Arnel. Babe, si Ate Jane, ako igsoon. Hi. Hello, tay. Ayaw na pag-ate, oy. O sara man katuig atong gap. Wa man ka magsulti, day nga. Kagwapo man ning uyap ni mo. Ha? Tuwa naman i-chat-chat si Arnel, uy. Perming online pero dili mo chat. Sa mga kikabisihan na niya. Tawagan ako, Bi. Unsa man? Unsa? Ganina na akong buntag nagsigig chat ni mo pero dili ka mo reply. Busy ko sa ubos ko ilaw eh. Di sa dapat pwede nga anha na lang nimo tanan akong atensyon. Nagskwila sa gar ko. Ako di ka busy. Nagpamong. Arnel! Wala ko kay bagod sa akong buhaton, te. Di ba giingnan man ti ka? Nga suportahan di kasi mong pag-uyab-uyab. Pero, dili pa hindi magtuyok imong kalibutan niya. Tanawa ron. Bisang magtuon ka, nagsiginahin ko silak din ha. Te, ganina rin kinang nagsigigtingog ibong phone. Reply sana, uy. So, sa GC rin ni. Day, if di na ka malipayon, buwagi si Arnel. Og samtang wa pasad mo masakpin ni Papa. Te. Dili na sad siya makontakt. Wala ko'y choice. Kinahanglan na lang gid ako siyang atuon sa inyong eskwelahan. Nangkawas naman ang mga estudyante. Pero, wapam ko kita ni Arnel nga ni kawas. Magpalit sa kong tubig sa convenience store. Thank you, sir, ma'am. Come again. Dali, ako lagi bahala ni mo. Pagpili ka sa gusto ni mo. Tingog pa rin ni Arnel. Kisabay ka upa niya. Pagpangga lagi. Kitingali mangita gyud ko nimo. Okay na. Si Ate Jane? Bugo, kalili. Wa man lang ka makabantay nga gitukob na rin si mo magguwang si Arnel. Og talawan pagid kay ka. Kaya wa man lang ka makakumpronta nila. Bugo ka! Ako na lang may nagluto kay sayo nila kaus Papa. Wa pamligi ka mukaon. Ano nagsige na makagduko diha? Hoy, Lily. Saman? Nga naman ka? Unsa may problema nimo? Ikaw? Unsa may problema ni mo? Unsa? Ayaw na lang papabuang-buang, te. Kay ako may gibuang din, dili ikaw. Lily. Unsa ba na? Traidor ka! Nisalig ko nimo. Kay gawas nga igsuon ti ka, ikaw may best friend ako. Pero ikaw ra sa ni unay og tukob ni Arnel? Lily. Tingano! Si Arnel na malagyod ang lalaki sa tibok kalibutan? Nga bahalag masakitan ko, basta kay makuha lang nimo siya? Lily, pasaylong ako. Amot lang, te. Kay liso na kayong ipasahilo sa tao nga dili na to masaligan. Wala ko'y salig ni Arnel. Ug labaw na kung way salig ni mo. Kay igsuon unta di ka pero nangunay ka. Lily. May gusto ka sa aking itsura pala. Wa ko sakiti nga nawa si Arnel nako. Nasakitan lang ko sa gibuhat sa akong igsuon nga maoy ni unay og traidor nako. So kada to, nihangyo ko ni Papa nga mobalhin ko og eskwelahan.
O mag-boarding house na lang ko para malayo ko nila. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Lily nga taga Yati Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan. Kunin mo na ang lahat sa akin. Kunin mo na. Ang mga kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba dahil sa iyang kaagi karon? Mo kinayo sa kalalaki nga nagpuyo sa Dalisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Liam. Recorded by X Thunder Gaming. Good kisser ka man, day. Ikaw pwede. Let's get a room. Ha? Na-enjoy ka nito din eh. Disco bar na eh. May itatang katsikanan. Sige pa. Huwag mo na naman ito baga. Ang ako ni mama. Mamalhin naman gud mi ugma. Wa pa na ko mahipos na akong butang. So, madara ka? Oo. Okay. By the way, ako si Liam. Ikaw? Ako po si Shane. Di pa man siguro niya last time, no? Masundan pa man eh. Right? Pwede ko mangayas mo number? Sige, sure. Tinihar mo si panawag niyo eh. Sa din mo tubagon? Samok. Bahala siya. Sabi na. Ang papa? Unya, anong di man mo tubagon? Ang gusto mo ko niya nga matubang kong apil sa bago ng babae. Inikabot dito sa amo. Saan? Ato lang puyo? Oo. Sa pamanday. Anak kapatid ba goodbye? Kay hasta ang anak. Ano nga anak sa babae. Adto na sad sa amo mo puyo. Sa ato pa? Nandi kay bagong son? Ha? Iksoon. Tawanan bay. Bisa ganun sa di na ko siya madawat. Di na ko madawat nga ingon anak lang kasayon bay. Nga iyan ang gipulihan si mama. Pero bay, minaragod, di ba gud selfish kay ka na bay? Patan sa mama ni mo. Bisan pa. Ikaw gud, sige. Nga, kumusta man mo tong babae mong nalila? Sige pa na to, Shin? Yeah. Wa pa man mo reply. Sige daw ko text. Siya na tinggal ka na. Si Papa na ay. Kundi ka mo pa uli din eh karoon sa bahay. Putlanti ka sa tanang masunod ni mo na ko. Hasta imong kwarta nga gikan ako. Di na ka makagamit. Bisit. Sugo ng kalbaryo na kamay. Wapagani ko kita sa iyong babae nga bago. Ay. Mayo kay nakunahon na kagpauli. Kinahanglan na akin ikabuti na. Nganong kinahanglan pa ba? Dili ko gusto nga magka-feel sila na dili sila welcome ni mo din eh. Kay huwa ka. Okay, di magid pa. Huwag di bawa na ka na ba? Naibaw ko. Pero di magid pwede, Liam. Bisan kaming respeto lang. Bala na dili para nila. Bisa ka, para lang ako anak. Doon na sila. Dali. Ato sugat. Hello, hon?
Hi, Liam. Hi, Han. Sige na. Ibutang na inyong mga gamit sa suot. Shane, bless ni Tito nimo. Bless ko, Tito. Kaluyan ka sa Ginoo, Shane. Tod, Liam. Siya si Shane, ang butong anak ng babae ni Tita Angelo nimo. Dire, siya? Recorded by X Thunder Gaming. Liam? Oh, ano nasaan makinis ang kwarto? Nga naman, madlo ka? My sister? Dili ka pwede mo sultin eh. Kitingali magkitanta ni mama na ako, papa ni mo. Nag-amping ko nga di sila makabantay na to. Grabe, no? Ang kahigayon na naging mo yung nangitag paagi aron magadool ta. Do you think this is just a coincidence? Liam, doon na kayo nang nako. Ano? Liam, Magandaan ng buwangyo ka. Liam, stop. Sabay, si Shane nga imong ila-ila sa bar, anak si mong stepmom. Oo, bay? Kung kawagot. Ako noon na bay, pasig ka mo yun eh, Shane ang itadhana sa sukusa. O dili si papa ni mo ang mama ni Shane, ha? Bay. Liam, nagkadugay, mas nakonsensya naman ko aning atong gibuhat. Shane, kung nato na lang silang dugaan sa noon. Ayaw, dili pwede. Mahal kayo ni mama si papa ni mo. Dili ko gusto nga maputol ang kalipay tungod lang nako. Pero kita, saan na? Putlo na tani. Tungod yung dili ni gusto. Shane, ganahan ko ni mo. Ako man sad. Pero Liam, sayop kaayon ni. Dakong sayop, og dili angin padayon nun. Mau please lang. Anong wala tani? Mau na niya katapusang higayot kung musugot kung magkita ta din sa gawas. Dili ko gusto nga masakitan si mama. Shane. Ngano na mabdos ka, ha? Kinsay amahan, anak. Tupag! Si Shane manurog niya, mama. Chilo. Kalma lang, ha? Mas musamot ka, Lok, si Shane. Mag-isukat. Pati mo karoon ako manata. Pa! Kalma lang. Oh. Liam, ayaw pag-apil din, eh. Kung sa may nahitabo, ha? Si Shane, Liam, mabdos. Ug diligid busultin na mo kung kinsa mo'y amahan. Kung sa? Mabdos si Shane? O, Liam, suod naman kid mo. Nisulti ba siya di mo kinsa ang iyang uyab? Liam, please. Oh. Ako mo yamahan sige mabdos si Shane. Ha? Mako na tinuod. Nagkailam ni Shane sa kabar. O namin nahibaw nga anak din mo siya, Tita Angelo. Di aram na sayod kaming duha sa dihang pag-abot ninyo din sa bahay. Hinuo ko. Dili. Tita! Sorry pa. Wala ko tuyo, ha? Wala mo tuyo, ha? Wala tayo mahimo pa. Usaon nga, naano ba na? Mabdos naman si Shane. Bisag sakit eh para na mo ni Angelo. Pero amo lang dawaton. Nga tingali, maong nagkailam eh, dili tungod para na mong duha. Kung dili, tungod ninyo. Pa. O saban, mahal ba niyo si Shane? O pa. Kung mao ka na, ipakita ni Tita Angelo ni mo nga kaya ni mo siyang barugan. Nga angay ka sa pagmahal sa iyang bugtong anak. Oh, yes pa. Salamat kayo. Dako kay magpasalamat si Shane sa among ginikanan nga nag-giveaway sila para namo. Talon, minyo namin ni Shane ug may tulo na may kaanak. Sud sa among kami noon. Di magyud malikayan nga dunay panaglalis, pero pasalamat na lang sad mi nga naa ang among mga ginikanan nga anda mo hatag og advice sa among kami noon. Mahal kayo nako si Shane. Ingon man ang among mga anak. Dinhi na lang kutob,
Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagin ni Liam nga taga Talisay City, Cebu. Sa awit nga yagi pangayo. Awit nga naguluhan, The Gift. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Apple. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-unuhan. I'm happy for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Hingoog, Misamis Oriental. Ang atong madatampo nagdasingan nga Apple. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Apple. Uy, hala, nakailalagi ka na ako. Nga na nakailama ka na ako. Nangutan na lang ko sa mong pangan. Alkansi ko inida. Nakaila ka na ako, niya ako, ang makailani mo. Tawagan ko LL. LL? O, Day. Nakaila ko, ana. Gwapo na ba na? Gwapo bitaw siya, Day. Ganahan gani ko niya. Unsa? Gupahagi naman pala eh. Hinawayon ay. Tinod bitaw nga gwapa ka. Ganahan ganay ko nimo. Pag sure, uy. Lagi. Paul, pwede ko mong uyab nimo. Ha? Padilili sa kuno ka. Bisag ang tinuod na crush ka niya. Maayo ka nga ako sa sugton, Day. Lamian mo to paruson, uy. Na-crush mo ka kaniya, idi sugta, uy. Tinood, Paul. Uyab na ta. O, LL. Ako na kang gisugot. Salamat, Paul, ha. Lipay yukay ko nga imo na kong sugot. Naon sa di ka, El? Nganong gool mang kaayo ka? Munda na kong skwela, Paul. Ha? Uy, ngano man? Lisod mo ko kay mi. Kinahanglan ko nga manarbaho. Ano ko nasad, uy? Lagi. Lisod ba sa kayo kung mupadayan kong skwela? Nya, wala mi makaon. Ay, mausap. Kung mauna, dili na dita makita ini. Magkita lang gapon eh. Ako lang kang aniyon din sa eskwelahan kung bakante ko. Basta ha? O lagi, promise. Promise na lang ko nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Pila naman ron kaadlaw nga, wa na mo chat si LL na ako. O wa na sab siya magpakita na ako sa eskwelahan. Nga naman ka, no? Day, Apple, naku isulti ni mo pa. Ayaw palain, ha. Unsa man na, Day? Na naman na day laing uyab sa il-il. Unsa? Day, mahimo ba? Ayaw ko binuang ni. Wentong ko magbinuang ni mo, day, uy. Akong amiga ang nagsulti na ko nga may lain ng uyab si il-il sa iyang gitrabahuan. Unsa?
Maunay nga wala siya magpagkita pa na ako. Kay may lain na din siyang uyab. Salbahis ka, LL. Salbahis ka. Kumusta naman ka, Day? Okay na ko, Day. Dili maayo nga magpadako sa akong gibati kay maapektuhan ng akong pag-eskwela. Sakto gid ka. Ayaw pag-uul-guul, uy. Makakita ka pa og laing lalaki nga mas labaw pa adong LL. Mao gini problema sa among tapit, uy. Kay kun malangay kag uli din di ka makasakay. Ay, sa mukas ni motora, uy. Padapli naman ang ko. Sige, magbusin na. Sakay lang rin, Paul. LL? Salamat ha, nga nag-ekstorya pa ka na ko. O, sabay mong tuyo na ako. Ngawa naman ta. Milain naman kang uyap. Buwag na mi. Gusto na ko mga ipasaylo sa kung ibuhat ni mo. Ang tinuod, wapoy gusto itong bayhana. Napugos lang ko kay magsigim gugunaw na. Mao ba? Pwede ba nga magbalik ta? Ha? Unya, masugot sa ka makigbalik siya ni mo. Ay, naglipog ko dahi, uy. Wala, unsay mong nalibkan. Love pa man ko na ako si LL. Unsa? Tinuod ka, Paul. Makigbalik na ka na ko. Oh, LL. Makigbalik ko ni mo. Basta, isaad lang gid ako, ha? Nga dili na ka magbinuang na ako. Uwap. Dali aras panahon sa. Walang ibaw nga usa na dita katuig. Maog yun. Mura lang yung gwa. Paul, naday ko isulti ni mo. Unsa man na? Manang hindi ko nimo nga mularga kog Manila. Imo kong biyaan din eh. Pasensya na ka pula. Sa amang gud nga namugoy trabaho nga nagpaabot na ko dito. Ug arang-arang sad ang sweldo. Niya ako. Mag-unsa naman lang ko. Ano ko kagul? Magkontak kayo manta pirmi. Oy, murag di gyud maayo. Ha? Unsa dili maayo, day? Daghan kay mga gwapa sa Manila, day. Uy, imposible og dili matintal si Il didto, no? Dili lang unta na mahitabo, day. Dili lang unta. Kumusta naman ka, diha, El? Okay na ko, dire, Paul. Di man kayo kapoy nga akong trabaho, dire. Maayo hinuon. Ayaw pangitaglain, ha? Pabuta ba ako? Dalagi na mahitabo nga magbinuang ko diri. Salamat, Paul. I love you. I love you to LL. Kumusta na ka sa LL, no? Gimingaw naman hinuon ko niya. Kung wa ko'y klase, ako sing tawagan. Oh, uy. Unsa man ni? Nga nag-unfriend mo ko ni LL. O, sabay akong saha niya. Wa kay sa niya. Siya ang nakasa ni mo. Ha? May amiga ko nga tuwa sa Manila, day. Siya nagpahibaw na ako nga may lain ang uyab si Il dito nga taga dinhis ato. Unsa? Late on a Tuesday, I saw your pic. Igot na ako sa paghilak sa kunaybawan nga may lain ang uyab si LL dito sa Manila. Kanimo, LL, kung namati ka man karon, manghinaot kong malipayon kasi imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Apple nga tagahingo og Misamis Oriental uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan I'm happy for you. Ang mong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.